Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis ug sa tanan nga namati karon. Akong timbaya ngadto gayud sa atong mga mag-uuma ug mga mananagat. Ngadto usab sa tanan nga gatrabaho sa atong mga municipal hall, sa atong mga munisipyo, ingon mo usab nagtrabaho diya sa tagsa-tagsa kadakbayan sa mga city hall ug ingon man usab diya sa atong provincial hall dinha sa probinsya sa labi na gyud dinhi sa probinsya sa Misamis Occidental. Kinaut-unta nga kamo ana sa mayong panglawas. Importante gyud kaayo nga kita dunay mayong panglawas mo nang be safe, be healthy. Mo gyud na importante gyud mo na maayo ang patong pagkatulog, dili abusado sa atong lawas kay kun kita mag-abusar sa atong lawas, mo sangpot kini sa kasakit, pagsakit unya lisod ra ba kay ron kun ang tao mamatay nining panahon sa COVID-19. Munang ako yung timbaya, labi na yun sa mga magtutudlo. Luoy yung kaayo ang mga teachers sa private schools. Tungod kay karong mga panahon na, nahubza na yun sa salapi, aron maoy isweldo sa itong mga magtutudlo din sa private schools. Maayo man ang public schools, kay doon naman sila isweldo. Pero ang private schools, good, mitapos magod ang ilang budget, sa mga I am talking here of the small Catholic schools in the provinces. You do not equate the private schools to that of Ateneo, Lasal, mga uban pa nga mga dagko nga eskwelahan. I am talking here of the provincial schools, nga mga rural schools nga gagmay in taon kaayo. Unya wala sila budget ug kay ang ilang EEC ang budget ana from June to May. Unya kay giusab man karon ang dagan sa eskwela nya wa may budget sa June ug July, wala na ikasweldo mo nang galisod in town ang mga private schools karon. Adlaw nga Lunes ako lang ning gipahayag tungod kay we need to really sympathize the plight of our private school teachers, and I hope Secretary Briones and all lawmakers will find way in order to help private schools, because the private schools have also helped our government in terms of education, educating our children, our high school students, and also in the senior high schools. Ang ato karon nga ebanghelyo nining adlawng Lunes, Hulyo 13, atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Mingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, ayaw kamo paghuna-huna, nga mianhi ako aron pagdalag kalinaw sa kalibutan. Dili kalinaw ang gidala ko, kundili espada. Mianhi ako aron magkabangi ang mga anak nga lalaki ug ang ilang amahan, ang mga anak nga babae ug ang ilang inahan, ug ang mga umagad nga babae, ang labing mangilad nga kaaway sa tao, mauraon niya ang mga sakop sa iyang kaugalingong panimalay. Ang nagmahal sa iyang amahan o sa iyang inahan, labaw kanako, dili angay kanako. Ug kadtong nagmahal sa iyang anak, labaw kanako, dili angay kanako. Ang dili mopas-an sa iyang krus ug mosunod kanako, dili angay kanako. Ug kadtong mag-amping sa iyang kinabuhi, kawad-an hinuon niini. Apan ang kawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, makabaton niini. Ang mudawat kaninyo, mudawat usab kanako, ug ang mudawat kanako, mudawat usab kaniya nga nagsugo kanako. Ang mudawat sa sinugo sa Dios, tungod sa iyang pagkasinugo sa Dios, gantihan usab sa ganti nga madawat sa sinugo. Ug ang mudawat sa tinuod nga maayong tao, tungod sa iyang pagkamaayong tao, gantihan usab sa ganti nga madawat sa maayong tao. Ug hinumdumi kini kadtong magpainom pisa na lagbugnaw tubig sa labing ubos sa akong mga sumusunod, tungod kay siya akong sumusunod, gantihan gayon. Human pahimangnuin ni Jesus ang iyang napulog duha ka tinun-an, mibiya siya niadtong dapita ug miadto sa kasikpit nga mga lungsod aron pagtudlo ug pagwali. Ebanghelyo sa atong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, ang atong ebanghelyo karon lisod jud kaayo.
kay ga sugod mo guni sa pag-ingon, ayaw kamo paghuna-huna nga mianhi ako aron pagdalag kalinaw sa kalibutan. Dili kalinaw ang gidala ko, kundi espada. Pero ato gyud ning sabton sa kinatibuk-an. Para nako unta, ang una-unta nga atong basahon, ang hanay sa pagbasa, mao gyud unta nga ang nagmahal sa iyang amahan o sa iyang inahan labaw kanako, dili angay kanako. Ug kadtong nagmahal sa iyang anak labaw kanako, dili angay kanako. Ang dili mo pas-an sa iyang krus ug mosunod kanako, dili angay kanako. Unya, isunod dayon ning maong paragraph, pero ang evangelist, ang si San Mateo, iya manggiuna pagsulat kining maong istorya nga dili kalinaw ang akong gianhi kung dili pagdala og espada. Pero ang punto gyud din himao, ang usa ka disipulo, ang usa ka sumusunod sa atong Ginoo. Gani dinhi sa unang paragraph, ang gisulti mao, ang labing mangilad nga kaaway sa tao, mauraon niya ang mga sakop sa iyang kaugalingong panimalay. Mo na nga, it's really very difficult to really say that this first paragraph is the main point of the gospel. No. The main point of the gospel is about discipleship. And the Lord is telling us that he who loves more than his parents is not worthy of being a disciple. Kung siya mahigugma, labaw kung siya ang iyang gigugma, labaw, ang iyang pamaagi sa paghigugma, labaw kaysa iyang inahan o amahan, nga ipasabot nga ang iyang gihigugma, labaw pa ang iyang mama o papa. Pero ang importante mao, ang ipasulti sa itong Ginoo mao, nga ang paghigugma, ngadto, taas yun, ngadto sa itong Ginoo. So, we have to love more, we have to prefer more the Lord than our parents. Ug mao kini ang punto sa Ebanghelyo. Mo na nga, tungod kay, ang punto sa Ebanghelyo, mao man ang pagsunod. Kunya, dili yun nato, ang ato yun nga Ginoo mo ay atong palabihon. Nya, dili ang atong mga ginikanan, tungod kay, ang Ginoo mo man ang tag-iya sa tanan. Mao man bitaw nga mingon siya, pagkalisod kayo o makauulaw kayo. Kung dinhaon niya sa panimalay, ang mga sakop sa maong panimalay mag-away. Mo na nga, importante yun kayo nga diha sa panimalay, pariha yun og mga tinuhuan. Kanabitaw, mitumaw mong gudro ng dagang kay mga tinuhuan, nga magsugod mo lang na sa 15th century. Mo na nga, disod yung guys tanan, nga mo tumaw ang dagang mga tinuhuan. Importante kaayo nga sa usa ka panimalay gyud, ang ato gyud nga relihiyon mao gyud ang Katoliko Romano, kay mao ni ang sinugdanan nga pagtuo. Unya gisgutan na gid dinhi nga kanang we have to love more our Lord than our parents, than our brothers and sisters. And because of this the discipleship in terms of following the Lord, when you are a disciple, then there will be clash of opinions, and that's the reason why there will be faction, there will be division in the family. Pero ang atong Ginoo mipadayon sa pag-ingon nga kining ato gyud, kinahanglan gyud nga sa atong pagsunod, kay maluoy man ta, maguol man ta nga murag wala nalayo na ta sa atong mga ginikanan, kay lagi ato mang gipalabi ang Ginoo. Ang atong Ginoo mingon, ang dili mo pas-an siyang krus ug mosunod kanako, dili angay kanako. Sa ato pa diay, in the discipleship, there is always a sense of sacrifice. He who does not make any sacrifice will never become a true disciple. A true disciple is one who really gives or makes sacrifice. Nakabasa bitaw ko karon og kining mensahe sa kining Facebook, niingon nga ang iyang gisulti mao nga unsa may makanindot niini kung ikaw mupaambit sa usa ka tawo nga gigutom og pagkaon. What is more praiseworthy is when you sacrifice not eating food in favor
of the one who is hungry. Both of you are hungry, but you make a sacrifice because you know that you have been, that you are used to it, you are used to eating, and you have the, permi ka ba nga na kay pagkaon, pero at that point of time, you are about to eat, then someone who is really very poor, asks for food, and then you shared your food to that poor man. Meaning to say, it is praiseworthy when you make a sacrifice, even if that means you have to suffer. And mao ka na ang usa ka maanindot nga timaan sa usa ka disipulo. Nga ikaw, mipas-an sa imong krus, o misunod ka sa atong Ginoo. Igsoon, ang ato yung ebanghelyo karon, gahisgot ra yun og how to become a disciple. Nga in the process of following the Lord, then we make sacrifices. And in the family, if the father contradicts your faith, then because you are a follower of Jesus, then you have to follow the Lord. You have to follow the invitation of the Lord to come to Him. And then you have to make some sacrifices, and you have to favor the invitation of the Lord. Unya, mao kini ang unod sa ato nga ebanghelyo, ug ang ebanghelyo tungod kay tinuod ka nga ang ebanghelyo tungod kay tinuod ka nga disipulo, then andam ka nga mopaambit. Mo na nga miingon ang ebanghelyo karon, hinumdumi kini kadtong magpainom bisan nalag bugnawng tubig sa labing ubos sa akong mga sumusunod, tungod kay siya akong sumusunod, gantihan gayon. Unya, mitapos ang ebanghelyo sa pag-ingon, mao kini ang pahimangno ni Jesus ngadto siyang napulog duha ka mga tinun-an. Sa to pa di ay ang mga napulog duha ka tinun-an, giistoryahan gyud ni Jesus nga kung ikaw musunod kanako, kinahanglan nga imong gyud nga sundon ang atong Ginoo. Unya, higugmaon mas ang Ginoo kaysa ato nga mga ginikanan, sa ato nga mga igsuon. Nga, unya, mao kini ang krus nga atong pas-anon tungod kay kita mga sumusunod sa atong Ginoo. Mga igsuon, doon na po lain nga ipahibalo tungod kay ugma Martes, Hulyo 14, mauman ang paghimo sa Christmas. Kining Christmas, buhaton gyud unta kini sa Semana Santa. Pero tungod sa COVID-19, niya kita sa coronavirus disease, nining community quarantine, niya karon na kita sa modified community quarantine, mao na nga gihimo ni ang Santo Papa mi sugyot nga pwede buhaton ang Christmas dili sa Semana Santa nining tuiga, kay karon tang tuiga ang Christmas buhaton unta kini niadtong Abril 7, 2020, kay mauman ko to ang Martes Santo, pero Huwebes Santo mao ang Abril 9, pero dinhi sa Archdiocese sa Osamis buhaton gyud na sa Martes Santo. Unya ngano man gyud nga buhaton man ning Christmas, tungod kay kining Christmas ato tinha nga makita ang pagpanaad, ang pagsubli sa panaad sa atong mga kaparian nga sila moserbisyo alang sa Dios diha sa Katoliko Romano nga simbahan, ug sila magpabilin nga dili magminyo, ug ingon man usab nga sila magmasinugtanon sa ilang arsobispo. Sa to pa di ay tulo gyud ka panaad, una nga panaad sa pagsubli sa ilang mga panaad sa ilang pagkapari, unya panaad sa dili pagminyo, unya panaad nga sila mo magmatinudanon, be obedient to the bishop. Unya dinapod sa Christmas, anha po nina panalanginan ang lana para sa mga masakiton, lana para sa mga catechumens, kanang doon na magoy seremonyas unta ang magpabunyag, labi na kung dagko na, dunay seremonyas kana, unya
he will be anointed with the oil of catechumens. Unya ang chrism oil panalanginan usab, tulo ka oil ang panalanginan, oil of the sick, oil of the catechumens, and then oil of the chrism oil. Nya ang chrism oil mo gyud importante tungod kay mao kini ang lana nga gamiton para sa bunyag, para sa konfirmasyon, para sa paghalad sa mga altar dinha sa simbahan. Kay kinigong altar sa simbahan dihugan man na sa chrism oil tungod nya ang obispo ra gyud moy mohimo sa paghalad sa altar dinha sa simbahan. Unya ikaduha pod ang kining chrism oil gamiton para sa pag-ordain sa pari o sa pag-ordain sa pagka-obispo. Muna buhaton kini sa ugma Hulyo 14 alas 9 sa buntag dinha sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception dinhi sa Dakbayan sa Usamis. Ang pulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Ang tawo nga namati sa pulong sa tong Ginoo sama sa kahoy nga gitanom daplin sa usa ka sapa kansang dahon dili gayud malaya. Timpo sa timbunga siya mamunga. Igsuon, nagpadayon day karon ang nobina sa Birhen sa Kota. Nagsugod niya atong Hulyo 7, unya karon mauna ang sa Lunes, mauna ang ikapito nga kining nobina, unya ugma anti-bisperas, unya sa Pitsa 15, mauna yun ang bisperas sa kahulugan sa piyesta nga ang misa atong sa ulogon sa Hulyo 16 alas 8:30 sa buntag ang misa konselebrada. Ang pangamuyo sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misa-misnon nga Birhen sa Kuta, magapanalangin kanato ang Ginoo sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.